allegation kaysa pag-check na to sa Davao City Police Office wala pa official report. Okay. Ang initial radyo man abi nga nahitabo. Yes, kini post no ni Bing Lopez Negrosa diin dunay kining kawatan. Oo. Nga misukol daw sa kapulisan niya. Maulog yun, Kahit gid tabagan. kayo siya radyo man irin radyo man Renz. Wala gid siya ni surrender daw yun no. Oh, tulo ka pulis ang nagtabang dagan nila masabyo ba? Yes. Kuwag training ng mga pulis. Nya gisubay na ko ang mga comments radyo man irin radyo man Renz. Bata pa day to. Bata pa di ay. Kawatan o Oo, makita man karon siguro sa tuang streaming mga higala nga kita nimo radyo mandong Ta nga ni kita. sukol. Oh, gitabangan sa mga pulis. Oo, nadugay kayong pulis og kuan bitaw. Yes. Pin down sa suspect nga minor. Oh, puting kusgana oh. Pila gud ni sila kapag nagtabang. O duha ka pulis nga uniformado. Tulo Unya na- isa ka pulis sa lagi. pulis nga kuan kining ang organic Duha ka pulis, isa ka pulis auxiliary. auxiliary. Nya napag-civilian yata nga marang Yes. gitabang oh. Oo. Grabe napoy kusgana barangay bata aday. Tanod Oy. nga nitabang. Oo. May Sa gani ka way. GSIS Matina daw ni Radyo Mandong. Yes. Sus kuwang gyud ang pulis og kuan oh. Pamaagi bitaw day unsaon pag pin down dayo. Kuwang gyud, kuwang ang atong Kusgan kapulisan. kaayo ang mga bata niya. Bata pa baya na no. Ang pangutana diha og what if na ay dalang armas. Kana ba? Oo. Mo na delikado. Pareha pod ato bitaw na cover na to dito sa Barangay San Rafael day. Yes. Na minor gyapon tong nang ransak sa mga kutsing gipamparking. Ora po ning istorya gyapon. O minor gyapon. Giingon ganito si Bing Radyo Manabi, silang balay gyud daw ni ambak og nitago ang kawatan. Tingala siya naglagubo ang atop. Kuyaw ni day. Kay ingon ini nga klase nga matang sa banga kana bitawng tirador day. Og maapikhan ni day mo patay ni. Or pagbitbit ning Musukol. armas day manukol ni. Sukol man yun. Posible pa dunay hostage drama mahitabo day. Day Renz og day abi. Ana ka Yes. peligro. Oo. Gipangutana na to na sa Davao City Police Office nangayo ta og report ipanubayan pa na nila karon kay sa GSIS daw so allegation mga higala allegation kay posted man na daw social media. Nakapuyo ko diha dapit sa una manggo sa GSIS niob gyud dira. Magdala gani og kanang hinagiban ang ako ang mama magbaktas mi padulong sa kanto kay naagi Maniguro. diha. Maniguro kanay kanang mga Basig na mo sabay-sabay niya hold upper na da ito day. Oh, yes. Di ba ang GSIS naman po siya portion na kanang mo siya kalasangan ba? Oh, kanang Inana, di ba? likod Oo. anang GSIS. GSIS building kanang dia tungod anang kuanday ombudsman da Yes. building. Oo. Na gani naghikog dia no nga nalata na lang to siya. Dugay ka siya Wala nakita. na Siya Eh, nakita. Oo. Kanang Ana nakita. bagnot na dia day. Oo. Og birahon ka dia kalit padung anang tunga-tunga wag gyud kay mahimo. Oo, naapod to yung mga istorya ba nga anak sila nga wala day kawatan kung wala po day magpakawat mali man kaayo ang mindset mo Kana po Kay- daw. sa tinuod lang mga igala kung wala lang gyud kawatan hapsay man yun mao man. kapante ta ba nga mag uyo ka di ka uy Ako na lang na factor na lang na pero ang instinct bagyod baga kasabas kawatan ha bisa pag ganing imong kadinahan ng imong kada ganing kadinahan ng imo ng battery sa imong sakyanan Yes. lungkabon maganing yun Gani.